Magpadayon ang mandato sa pagagamhanan sa pagsulog og face mask. Bisan pa man nagpadayon ang pagnaog sa kaso sa COVID-19 sa nasod. Kini human ianunsyo ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa iyang Talk to the People na dili pa andam ang nasod na ibayaw ang paggamit og face mask sa hulga sa gisulting bagong variant na nakita sa Israel. The numbers are very low compared to the population. But itong mask na maraming nagtatanong. Alam mo, I am not ready to order the removal of the mask. Pero siguro yung plastic na cover, pwede na yun. Pero it has done a lot of good. It prevented the contamination from spreading. So, matagal pa ito. And there are reports said that I don't know if it's subject to confirmation na may bagong COVID found in Israel. Dugang pa ni Pangulong Duterte, kung aduna may laing bagong COVID-19 surge ang nasod, andam ang gobyerno, pinaagi sa wala na gamit na Bayanihan Fund. Sumala sa Octa Research Group, kasamtangan nga na sa kapin 400 ka mga bagong COVID-19 cases ang average rate sa nasod kada adlaw. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Gitahasan ni Pangulong Rodrigo Duterte, si Department of Finance Secretary Carlos Domingos III na tasan ang cash subsidy sa mga pamilyang apektado sa taas na presyo sa petrolyo ug himuon kining 500 gikan sa 200. Kini gibalita ni Communications Secretary ug Acting Presidential Spokesperson Martin Andanar sa iyang press briefing niadtong Marso 22. Bago ang Talk to the People address ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte kagabi ay inatasan ng punong ehekutibo si Finance Secretary Carlos Dominguez III na taasan ang cash subsidy na mula 200 pesos ay gawin itong 500 pesos. Ito ay sa gitna ng pagtaas ng presyo ng langis. Gisulti usab ni spokesperson Andanar na ang gingong tabang pinansyal gawas pa sa kakatawad nga cash grant sa mga benepisyaryo sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps na moabot sa kapin 3,000 matag bulan. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Gipangunahan ni Pangulong Rodrigo Duterte, kauban sila Department of Transportation Secretary Arthur Tugade ug Japanese Ambassador to the Philippines Koshikawa Kazuhiko ang inaugurasyon sa nagmalampuso na massive rehabilitation sa Metro Rail Transit Line 3 o MRT3 na gipahigayon sa Shaw Boulevard Station, Mandaluyong City. Mas komportableng biyahe para sa mga commuters ang usa sa mga tumong sa rehabilitation project sa Administrasyong Duterte. Kung diin napadalin ini, ang travel time gikan sa North Avenue hangtod Taft Avenue Station og 45 minutos, gikan sa kaniadtong 75 minutos. 72 light rail vehicles, rail tracks, power supply, communications ug signaling system, station ug depot facilities sa rail transit ang napulian ug na-upgrade pinagi sa 17 billion development assistance gikan sa Japan. Target usab sa Department of Transportation na makabot ang 600,000 commuters matag adlaw kung ipadagan tanang 23 ka mga tren. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud!